Mayong adlaw mga igsuon. This is Gawins of Cebuano 123. Kuyog ta sa SRP Baywalk aron sutaon nato ang kabag-uhan sa gihimong Sisilex Bridge. Tara! Uno, dos, tres! Sir, good morning. Hi, good morning. Unsa imong pangalan, sir? Jerry Fuentes. Jerry Fuentes. Kumpirmado na ba gyud, Sir Jerry, nga ang IS-1 konektado na sa main span? Connected na siya. Ibuhusan na itong Merkules.
mga igsuon, mga higala, stay tuned sa mo sa video kay sa last part aduna kitay interview sa mga CCLEX workers. And for the meantime, shout out kay Norman Solideo, Dean Despacio, and Coops Official Vlogs. Sir, good morning. Good morning, sir. Good morning. Mga tabang na sa mga nagabiyahe dito sa tuwa. Ang traffic dito sa Cebu siguro wala ma-lesser na. Sa imong tanaw sir, ang kaning CCLEX usag yun sa garbo sa mga Subuanon. Oh, usag yung sigar po sa mga Subuanon kay indot ko yung view po sa po na siya. Tinuod. Kapasigar po ta sa laing lugar. Tinuod. Sir, sir, itong ngalan sir? JR. JR. Sir JR, thank you sa imuhang kuha na. Komento.